Bal, kung mag-ingon anak ka, ako na lang mangitag pamaagi para mabuhi mi ni Dini. Ay sus, panglayas mo mga way pulos. Lang, maningkamot ko para sa atong duha. Wala naman tayo uno na, Lang, kung kinahanglan ko manglimos, buhaton ako, mabuhi lang ta. Maita, animal! Madi patamo kaon magutom na kaayo. Lang, unya na lang ta mukaon. Isahon lang natutong paniudto ug panihapon na kay wala man tay kanon. Ma, mangayo dayta ni Papa, ma. Iniguli na lang ato lang basig na nato siya kwarta, basig nagkasweldo na timong papa mangayo ta ha. Masakit naman kaya akong diyan, ma. Mangita na lang sa ako pwede nimo kaunon dito lang ha. Wala naman jud pagkaon diri oy, unsaon man ni oy. Ay basig napay nabiling saging diri. Ay naa pa jud ay isa. Mga nakatod kaon dala, ma. Lang kini sa jud kauna lang kay wala na jud laing pagkaon dito. Ma, salamat pa ni, ma. Antus-antusa lang sa nalang ha, mentras wa pa naabot imong papa. Oo, ma. Yatis, mangani ng tabla, pangpalit na ba ito akong bugas? Sige. O sige, sige. Sige na, okay na. Sige, sige. Muna ka ba? Sige, larga na. Okay, larga. Hari, hari. Oh! Okay, hari. Iskot. Pildigin ako mapalit og bugas, bay. Saman, wala na ka diha. Uy, utangay niya. Basi kung pago mo ikaw man ani. Yatis, wala dyan ko'y kwarta, bay. Kung saan ipalit ako bugas, ani? Sa pagkawanam na kay isugal uli na lang dito. Sige, maginahinan lang sa ako. Kaya wala mo ko'y kwarta. Magutom na kaayo ko, ma. Wala pa Diyos si Papa, ma. Ulat-ulat lang jud ta lang, moabot man jud imong papa ron. Kay naman to siya kwarta kay nagsweldo man sila. Axel? Axel! Uy, hala na nimo papa lang. Nananay, kwarta, ma. Makapalit na tagbugas. Gani lang adtuon sa nato. Nadugay lagi ka bal. Ay, sa pangutana diha. Naipagkaon diha. Kay gutom kay ba? Wala gani mi pangpalit og pagkaon diri ano kay nabay to sa imo ang kwarta. Sa kwarta? Masa man na kay hatag sa kwarta kay mangayo ka sa kwarta? Bal sweldo baya nimo karon, luoy king bata o walay kaon. Ba, gutom na kaayo ko pa. Na may saging unta diha o nganong mo naglungag? Ano mag-asa mo anak ko sweldo nga di man inyuha? Ako man hinaguan. Bal ayaw pag ana bal. Luoy kay si Dini o aka na luoy ani. Oh, luoy gani ang bata. Pero nganong mo man nagipakaon? Imo man ang responsibilidad nga pakanoon na diri kay ikaw may inahan. Bal unsaon man papakaon sa bata bal nga. Wala biya jud mi kwarta diri nya, di pa jud ta pautangon sa mga tindahan. Nag-antos na may kaon aning saging nga piyasot o. Unya, kung sa may gusto nimo mahitabo, magbulag ta kay kapoy na ra ba ko ning pamilyahan eh. Sige ako buhi ninyo mga way pulos. Bal ayaw pag ana bal hunahuna apod ni bal. Ay sos kasamok. May pay mulakaw mga way pulos. Noon saan man ni natulot, watay kaunon. Lang ayaw kabala ka lang. Muhangyo ko dito sa tindahan basin makautang pa jud dayta. Antos-antos lang jud ha. Mamura na nakud ko nalipong. Tara ta lang, mangutang sa ta dito ta. Hari. Uy, okay na. Ibalik man lagi din eh. Sinugdaan ni kwarta. Piso-piso na, piso-piso. Mang nibalik makadiri. Na nakay kwarta? Siyempre na, gini kwarta. Kaya balik pa. Lisod por mo apil siya nagaway kwarta. Basig manghilan na. Pangyo sa kuda prebe, payon mas ako bisag 1 lang. Nah, daan ko palagi. Manghiram lagi kay kwarta dire. Ay hala, naman di mo papadara dini o nagsugal raman day na. Naman lagi day kadra abal, yung kawa kay kwarta. Pas apas man eh.
Mao na ako diri no para makakwarta ko. Unsa may gapasapas nyo diri ay? Bal, kabalo naman kang wala tay bugas sa balay. Gisugal pa jud nimo. Anong magbuot yun kag unsay plano nako sa kong kinabuhi? Ano bitaw nagminyo-minyo ka? Bal, kung may gingunana ka pirmi, unsaon na lang manato ni? Usay mas maayo ka og manglayas na lang mo. Kay total, samok-samok ramos kong kinabuhi. Bal, kung mag-ingon anak ka, ako na lang mangitag pamaagi para mabuhi mi ni Dini. Ay sus, panglayas mo mga way pulos. Masa naman nato di ba? Lang, maningkamot ko para sa atong duha. Wala naman tayo kauno na di ba? Lang, kung kinahanglan ko manglimos, buhaton ako, mabuhi lang ta. Mama, nanbaw na lang day ka ma. Lang, wala na may mudawat na ako, kay wala man ko'y grado. Paita, di ba? Isip usa ka haligi sa atong panimalay, obligasyon gyud nato nga unahon ang atong pamilya kaysa sa atong mga bisyo. Kay kanang mga bisyo mula bayra, pero ang kanang pamilya perminti na sila.